Ah. Muna yung dating room, yung bijaan. Tapa ko yung mga tanggalonon. Tapa ko yung mga tanggalonon guys. Muna yung dating room. Muna yung balaw ang hawaan. Indot mo siya nga room guys. Pero kaso lang init siya kaayo. Hindi ko kagwanta. Muna nakadaot na ako. Kasi pag na-electric fan pag alas 10, alas 11 hantod sa hapon. Pero ting inita kasi pag naka-electric fan. Una nga naka-decide ko bahalag pangit ako ang balhinan. Mas importante bugnaw. Bugnaw mga dito kay Doors Kahoy. Muna ang dating nga room. Mingaon ko ani nga room. Kay dugay-dugay po ko ani. Okay lang. A few moments later. Mao ni akong bagpong balhinan nga room. Pangit siya, pangit siya. Pero sige lang, kay bugno man siya, may agihong giapas. Ang tag-iya ani ni retired na jud si Ma'am Sigon. Ma'am Sigon. Mao ni jahang room, nagbaklas na ko. Si Papa gahakot doa. Naghakot si Papa. Okay. Muna ang dating nga room, ang daan ang bago nga room. Pag mapahon ko na siya, timan magwapa ra ni. Muna ang mga panghakot nga mga gamit. Tapos daghan guys ang dating nga room. Ang hakot ko ga nang hip nang malhin mo balhin ko room guys kay sa wa pa mo retire si ma'am, daan na jud ko nagsaad aning mo. Occupy ko sa room kay bugnaw. Sa una guys, diya pa si ma'am, diri mi magtulugan og alas 12. Tama alauna mag-relax kay bugnog siya. Tungod kay ang takang kaing kahoy sa gawas, grabing kahoy. Una hong giapas, diya kay retired naman si ma'am. So naghakot na ko. Akong partner naghakot na ni pagwapahon nga room. Bye-bye. Abangan ang pag magwapo na, abangan nato guys.